na diya sa super farm no, diha nang muyo ang mga kabobat, so to say. Pagkatali sa babaan sa langob. Hinahinay lang. Always watch your step. What's your step ko no? Always watch your step. Tignan ang iyong mga paa. Barinig kita sa mukha eh. Karon ang ulo kay na ay helmet. Dito. Nahinay rami kay. Anan balik pa sa vlogger are. Yusek. Super fun. Vlogger are ron. Yan. Sa kantabon. Pagsulod mo tanawon guys. Super fun no? Gamay ra gid It's nice. nice. Interesting mga langob no. Gamay ra Kasagaran gi mga langob. Ako na gi ang gamay ra gid entrance. Ay, Mga sulod. Masod. Pero Pero masulod masulod. kay inat-inat man ko nakol. before kumusulod, as Meron a lang i-on inyong light. friendly reminder iyon ang light. Sa ilalim, sir. Sa ila. Sa man ni? Linggo ka balo maghikap. Daw diri daw iyon. Alas man buha nga mo. Oh. Pasiga Para bali ni mago. kay Tuyok na ni tuyok. Tuyok na yun, tuyok. tingi uba. Dayon, lain pong reminder super fam no. Always watch your step. Laging tignan ang iyong mga paa. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Wala rin mo siga lagi ng kuha. Okay, alright. Tungok gamay na yan. Okay. Okay, so Kuya J ang nagtaod super fam. Manginidang kagang hanit eh. Wala, uy. Sige, okay, good. Nice one. Pinay na nagsulod super fam. Nay lang, sir, ha? Kaya yung medyo dang daw. Wala sawa dire. Gimana? Nice one. So dire ta mga usawa. Ito ba ibang dosod guys? Video one. Ngit-ngit na yun nakita. Bugnaw kayo guys. Kutasa. Ako nagkikutas ka siya. Mama na. Dili mo na yan. Gigamitag antipara ni on. Gi kaklaro gamitag ko magnify. Nay lang dito kay hindi. Sorry nanurok na sabot kahoy. Hinay lang ka. Mo na yung sulod. Maghinay doko-doko gyud. Yan nangata sa sulod sa langob sa katawan. Kantabon kid. Nahinay. Ouch. Wow. Ow. Wow. Nice one. Ay murag asin ang gahi oh. Stop! Look and listen! Nasela lang Yan sa. oh, kantabon kid. Murag asin ang gahi. Yan, murag mga asin ang gahi oh. Super fun. Nakat. Namay. Nice. Okay kayo mga ka-berks kayo. Okay. Super fun. Namay talisay ni turok ni sulod. Pasa jud siya. The rest. Ayan oh, pagka-download sulod, hinihinay lang ta kay download kayo. Ikutasan ko. Okay. Hinay lang. Yeah. Super fun sa pagsulod. Mapakong taba. Reminders, dili pwede hikapon ang mga buhi nga stalactites ug stalagmites. Hindi man ko pwede hikapon ni ang mananapan niyo. Reminders sa mga buhi nga stalactites ug stalagmites dili pwede hikapon. Pero kanang naa pwede. Pwede. Agay. Agay, di Ay, na. dali ba? Ay, sa tumig ba? Ha? Follow dali Ang der. buhing lang oh. Follow dali der ba? Sa tumig ba? Pwede hikapon ni. Pero magag si Mateo katong guest na mo. Sige. Sunod pa lang, putasan na. Uy. Pero ba? Hinay lang kay download kayo. Hinay lang. Hinay. Ay, nalagpot ako. Sa niyalas. Slowly. Slow. Gali, kay mahuman mo gali. Slowly but surely. Slowly. Okay guys, video kutas. Super fun. Biringit guys here. Tasa gid siya.
sanitizers. Ngit-ngitize. O, helmet. May nabilin. May helmet Sige, diri. nako. Sige, follow dali. Follow dah. Ay, Bernard. Dali, Bernard. Okay. Ikutasan ko eh. Tapos, lagay sa tubig. Tubig mga kasiyaw na gini. Dinala sa may... Ito. Sa pinga ng plastic. What's up sa mga kasongso diha, no? Dinala sa hunga. What's up? Magdala ta og dalawa kay dito lang daw pangako dire. Oh. Ay gamay na tubig dire. May tubig pero bunga. Muna sila eh. Sulod super farm. Pero man din ako no. Uy. Kapuon. Natuluan. Careful, ingat. Careful, ingat, amping. Oh, doble. Triple. Siya. Yung namin dire super farm. Bigla ko ito gas niyan. Nice guys. Ha? Mau sa Oh, you're our model, God. Oh, pernah kita mudfish. Relax. Mudfish. Mudfish. So, siya. Parang ko nawala ko ang kuan. Ang lights. Kira kau? Kira. Kira. Wagi ka. Wag eh. Yo. What's up? Kuya Jay, see you. Kuya G-Mags in the house. Nawala man kung let's go. So 12 dyan siya kayo, super fam. Nice ka siya. So on the gate. Nabasa ng gate. Meron siya. So. Amo ang tour guide sa Ate Glory Fee. Siya si probinsya ng Siaw. Toto. Oh. Yeah, super fam. Ako ang lights ka ng ganda-gandagan. Nalanga sila dito. Basag yung short. So, ano siya ang taas super fam. Ano siya? Oops. Hinahinay lang takay. Kuan. Kuan. So. Ang saman? Bird's nest. Huh? There's something. Shout out probinsyanong Siaw. Saman? Ay, oh, naila. Nato ikuan. Bird's nest. Sa Bisaya. Kuan, kanang salag. Parang may naamoy ako hindi maganda. Salag. Salag o. Tara, salag o kana. Salag. So, then, why book ba the plane? Wala na. So ka po yung mga Break. Batay ma. Ay bato niya o. Subay lagi sa tunga. Subay lagi sa tunga. Ayaw pakilid. Okay na yung bato. Isindul ka. tunga agad sentro. Super fun. So may tape. Basa na. Ya, tayo na sila kuhaan gibutang. Para safety. And then okay. No? Saan na siya? So super fam na naging diri sa
So, karon mga kasiyaw. Bilang-bilang ng bato. Nakakita ko siya isda super farm. Si Eric. Yes, Eric. Lumad si nun. So, ano siya nung siya. Ati Glory Fee. And the rest of the Inter-Island vlogger team. Hayag kilang suga. Sala na, ngalan na. And the rest. Woo! May lang. Continuation lang. Musulod pa mi diri. Sulod pa mi sa ouch ouch. Kami. Okay. Shout out. And then mutikang ko ng abato. Ini ko rin ako pa mukha mo. Magaling ako kalot sa mga yuta kay Basit. Doon ako lang ako. Hindi alam mo. Super far. Nanulod na gid medyo. Oh. Small waterfall. Iwagi pa, iwagi mahal iwagi. Na. Ano? Dura. Kaya kasi si probinsya ng siaw. Padayo na pumig-angat, pero ito gapapit yung siaw. Oh, nakakawin. Padayo na gini. Angat kami. Journey. Pakihutin kayo ko ay kumiglaw kayo. Gugaw kayo. So, nice Yan! Pakihutin kayo rin. napakasak. Yan! Oh, yan. Tira. Ay. Ligo. Wala kong kailangan pagitan. Oh. Dali mo ito hinapos. Binahe! Oh, si Halo. Iyahay tirahan na eh. Tapos sila guys. Super fun. Ang among tour guide si Ate Glory P. Nangalan ako. Glory P. Junit siya. Puso dati. Asa? Sige ikaw. Kumarang ikitasan ko kayo. Super. Layo pa ka mga bot? Layo pa. Wala pa ni kaabot 1/4. Wala pa ni 1/4. Wala pa dito mga bot. Aw. Kung ipon ako sa perform, kung kapila ko napakong, mga ka-100 na ko ra. Anara. So kani mga kasiyaw. Murag mga diamond mga kasiyaw. Tinawa mo ni sa ilalom diri sa Kantabon Cave. Sabi kayo. Murag kuwan sa sing-sing. With diamond. Okay. Tower. Malaysia. Twin Tower. Twin Tower. Twin Tower. King Tower. Oh, King Queen. Queen Tower. Twin. Bye, Mushroom Rock. Mushroom Rock. Ilalim. Kana ang Mushroom Rock. Sa ilalim. Ano siya yung rock, heart na rock. Oops. Ano siya super fan. And then, continue dyan kung may kayo murag wala pa may ka 1/4. Sa nga nakitaan ani nila. Mushroom rock. Continue mo. Na, siya. Then, asa na punta tayo padlong? Cauliflower. Wow. Formation. Flower rock. Ano siya diyan? Super fan, no? Siya. Dito sa ilalim na Sulod sa Kantabon Cave. Siya. Curtains. Oh, member ko ng curtain na.
Parang Fortune Stone. If I am mistaken, then I am mission nga murag bell. Campana formation, rock formation. Dari ang sabi? Grotto rock formation. Ang the rest akong i-flex kahit ako slab to. Sunod to. Sunod to. Sunod dito. Kami dapat dito. Abot ko dito tayo nahan? Ha? May swimming pool. Sige. Pero ano? Nice kayo. Video, selfie, I don't know lang. Basta, muna siya mga fan, yari the way. Now, Puno na siya upuan, mineral. mineral. Natural. Sana, mainam na siya. Oh. Swimming pool daw, swimming pool. Mini swimming pool daw siya sa Shower. shower. Asa? Kato. Tapos, massage. Asa na massage? Ano siya? Massage. Ay, diha. Wow! Sa kung kauna dito? Uli na lang. Tugnaw. Pinali. Natog pa. Tara, sa massage ko. Massage off, massage ko na. Puno. Sa massage. No, nice job. Yes. There you go. Awo. Lingkod. Isa ngalan ane? Kulit kayo. Cauliflower. Cauliflower. Pagpunta na siya pa selfie siya. Mga kameraman, dagan kayo. Yes. So, ari na diya sa super farm no, diha nang muyo ang mga kabog, but so to say, sige sila kakita og lights nang may hawa sila diha dapita. Bali na pud sila laing habitat. Yo, what's up super farm? Super mi gubay na humana gimas among pagsuroy, pagsulod sa Cantabon Cave. And then wala na ko This experience. yeah. Wala na ko tiwasa ang akong vlog kay nabasa og kuaning ako ang kamera, akong cellphone nabasa og Lahom kay tubig dito. Mostly tubig dito siya sa sulod. And don't forget to subscribe Shung channel. Kuya Mads Kuya Mads ay. Okay, probinsyanong si Dapas Ubos. Dapas Ubos si probinsyanong si Aw. And then don't forget to subscribe, hit the notification para update sa aking vlogs.